San Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Unsay kasulti nimo sa traveler lot? Relax lang ginagmay. Relax lang gid Relax pwede lang. kanang Pag di makaya, tulog lang kung tapos. og sa play no. Oo. Kay dili pug sunod og gulingon. Safety first ba? Safety first. Layo kag biyahe sa na Bicol no, Bicol. Biyahe mo sa na. Bicol. Laos na tarong. Pero ni sigay mata gyud, sigay mata. Wala. May laki sa katulugon. Wala may laki. Wala yun. Ata diri karon sa diri sa Jimol no. Jimol Jinsan. Ako karon mo relax po karon mo. Ngita po ko diri kasta dapat pong kulinarya, tambay ba. Wa askala eh. Alas 3 ka alas 4, kape tirada. Kape. Dugay nang kadrilon. Ugay na, 1979 pa ko. Ada eh. Mayo kayo kay nindot kayo ang lugar diri sa Jinsan ba no. Murag Nindot, Hinlo. Hinlo siya lon, hinlo lon. Hinlo siya, hinlo. Why, kuhan diri. Wala kay mga bugoy diri. Wala. Wala na. Naman tatay tigoy. Tao Ayun. ka? Sao na murag. Prag na, kita sila, pero karan din, nakarte no. Ali na karter diri. Hangon na, tukhangon. Bago na. Tukhangon na sila. Balik na diri ang alas 3 diri sa kuan kay ligya rin si Marlon Ugpan to mga karterya diri no. Oo. Ayo kayo. Kay natay Yung mga biyahidor, ay pugsa yung kagulingon. dili pug yung daot ba no. Ipiyat lang ang kausa, lungod kas lungod. Mo mato mo kuan ang sarangani asa tong ingon mo white sa to. Sa Kapitolyo. Ito yung sa to white kuan White House. Gira, White House, Kapitolyo. Mato diri to Alabil. Ha? Alabil. Labil. Mato diri to. Sa mo dito natay mukhangkag ba dito tanaw ta tong mga kahoy-kahoy no madagko no. Sorry lang, kasi dapat din matanaw ito yung gwapo-gwapo pa sa inyong pamina. Bang gid. Mga travelers no nata diri sa Jinsan City ata diri mora og nindot ang ilang night din sa Jinsan. Muna ang SM sa Jinsan City muna ang ilang SM no. Nindot kay ni nga lugar no. Jinsan City no. Muna ang atong makita nga SM sa Jinsan. Ako kayo lang SM. Kung masulti diri sa Jinsan murag ngit-ngit nga lugar. Ngit-ngit siya o dili kayo siya hayag. Murag the best kay siya nga kuan pero murag ngit-ngit gid siya nga city. Wala pa sa dili kay siya hayag sa mga street side. Murag ang Jinsan murag design siguro nga ngit-ngit siguro ang ilahang street side no. So limpyo kayo. Ngit-ngit lang. Muna nga kung kitsa ka itong matog Jinsan, laglag mo giragmay. The best kayo mo ang SM sa Jinsan. Salamat kanyong tanan mga travelers. God bless.